Igsuon ayaw gayud nyo limbungi ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagtuo nga makatago kamo sa Dios. Tungod kay ang tanan dayag diha sa Dios. Kung makatago kamo sa tao, apan sa Dios igsuon, dili ka gayud makatago. Dili ka gayud makalimbong. Ang tanan igsuon dayag diha sa Ginoo. Galatia 6 versikulo 7. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipuga sa tao, mausab ang iyang anihon. Mao na igsuon atong hinumduman sa kanunay, nga dili gayud kita makatago diha sa Ginoo. Bisag asa pa kita moadto igsuon, dili gayud kita makatago diha sa Ginoo. Dili gayud kita makasikreto diha sa Ginoo. Bisan ang atong gihuna-huna ug kanang atong gihimo diha sa tago, nga dili makita sa tao, apan sa Ginoo igsuon nakita gayud kanang tanan. Dili gyud ta makatago sa Ginoo igsuon bisag unsa pang atong buhaton dinhi sa kalibutan. Nasayod ang Dios ng tanan igsuon. Makatago man ta sa tao, makalimbong man ta sa tao, apan sa Ginoo igsuon dili ta gayon makatago. Maong sa kanunay igsuon atong buhaton ang mga butang nga makapahimuot diha sa Dios. Tungod kay kanang tanan ato gayud kanang anihon. Kung nagbuhat kita og maayo ngadto sa tong isig ka tawo, kung nagsulti kita og maayo ngadto sa tong isig ka tawo, kung sa kanunay naningkamot kita sa paghimaya sa Dios, ato kanang maani inigabot sa panahon igsuon. Ang tanan nga gibuhat ato dinhi sa kalibutan, tanan nga kaayuhan nga atong gibuhat dinhi sa kalibutan igsuon, ato gayud kanang maani. Ato gayud kanang maani inigabot sa panahon. Tungod kay ang Dios igsuon muganti gayud niana. Apan kung magbuhat kita og dautan, maghuna-huna kita og dautan, maggamit kita sa mga dautang paagi, inigabot sa panahon igsuon, mausab ka na ang atong maani. Tanan igsuon nga atong gibuhat dinhi sa kalibutan, maayo man o dili. Kung maayo, aduna kay maayo nga ganti. Aduna kay maayo nga maani. Adunay maayo nga moabot sa imong kinabuhi. Apan kung magpugas ka og dautan, magbuhat ka og dautan, magsulti ka og dautan, inigabot sa panahon igsuon, imo usab ka nang maangkon. Imo usab ka nang maani. Tungod kay mao kana ang gisulti sa pulong sa Dios. Kung unsa ang imong gibuhat, kung unsa ang imuhang gitanom dinhi sa kalibutan, mauusab ka na ang imong maani. Mauusab ka na ang imong maangkon. Tungod kay wala gayoy prutas igsuon nga mamunga og laing prutas. Walay humay igsuon nga ang atong maani mais. Ug walay mangga igsuon nga ang atong maani santol. Ug walay orange igsuon nga ang atong maani apple. Tanan igsuon nga prutas kung unsa ang imong gitanom, mauusab ka na ang bunga nga imong maani. Ingon ana usab ang atong pagkinabuhi nga Kristohanon igsuon. Kung nagtinarong ka sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan, resulta sa imong pagkaniluwas ni Kristo, makabuhat ka gayud og maayo. Makasulti ka gayud og maayo. Og makasangyaw ka sa pulong sa Dios ngadto sa imong isig ka tawo. Og kana igsuon, imo usab ka nang maani inigabot sa panahon. Maong igsuon sa kanunay, magkinabuhi kita sa kabubuton sa Dios. Magkinabuhi kita sa kanunay nga uyon sa kabubuton sa Dios. Magkinabuhi kita kanunay subay sa balaod sa Dios aron maangko nato ang kinabuhing walay katapusan. Amen. God bless sa tanan.